Panultihon 30. Mao kini ang makahuluganong mga panultihon ni Agur nga anak ni Jackie. Maingon siya, ang Dios wala mag-uban kanako, busa wala ako'y mahimo. Nahisama ako sa usa ka hayop, kay ang panabot ko lahi man, kay sa kasagarang panabot sa tawo. Wala gayud ako'y kaalam ug wala ako'y nasayran bahin sa Dios. Kinsa may nakasugid sa kahibalong langit nun? Kinsa may nakahagom sa hangin diha sa iyang kamot? O nakasalud og tubig diha sa usa ka panapton? O nakaatino sa kinutuban sa kalibutan? Kinsa man siya o kinsa man ang iyang anak? Nakahibalo gayud kamo niana. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad. Sama siya sa usa ka taming alang niadtong mudangop kaniya. Ayaw pun ang gisulti sa Dios, kay silutan kaniya og ipaila gayud niya ang imong pagkabakakon. O Dios, nangayo ako kanimong duha ka butang, ihatag intawon kini kanako sa dili pa ako mamatay. Ipahilayo ako sa limbong ug bakak ug ayaw ako himo ang kabus o dato. Hatagi ako pagkaon nga igo ra sa akong gikinahanglan. Kay kung bahatagan mo ako sobra tingali unyag, dili na ako makaila kanimo o Ginoo. Apan kung kabus ako, tingalig matintal ako sa pagpangawat ko, mapakaulawan ko ang akong Dios. Ayaw dauta ang usa ka sulugoon ngadto sa iyang agalon kay basin unyag tunglohon ka ug mag-antos tungod niini. May mga taong makaako sa pagpanghimaraot sa ilang amahan ug wala magmahal sa ilang inahan. May mga taong naghuna-una nga sila putli bisag hugaw sila kaayo. May mga taong naghuna-una nga sila labihan ra ka maayo, abi nilag si kinsa na gayud sila. May mga taong naanad sa pagpamintaha sa mga kabus ug timawa ug nagpakabuhi sa maong paagi. Ang taong hakog may duha ka babaeng anak nga nagsigig ingon, hatagi ako, hatagi ako. May upat ka butang nga dili gayud matagbaw. Ang kalibutan sa mga patay, ang babaeng walay anak, ang nagmalang yuta nga nagkinahanglag ulan, ug ang kalayong nagdilaab. Ang magbugal-bugal sa iyang amahan ug dili magtuman sa sugo sa iyang inahan, maayong ipakaon sa agila ug ipatuhak sa uwak ang iyang mga mata. May upat ka butang nga dili ko matukid. Ang agila nga naglupad, ang bitin nga anaa sa bato, ang barko nga naglawig sa dagat, ug ang babae ug lalaki naghigugmaay. Mao kini ang buhaton sa asawang maulibon. Manapaw siya, manghinlo unya moingon, wala ako'y daotang gibuhat. May upat ka butang nga malisod dawaton sa katawhan. Ang pagkahimong hari sa usa ka ulipon, ang usa ka bangbuang nga makabaton sa tanan niyang gustong kanon, ang pagkaminyo sa babaeng gidumtan, ug ang sulugoong babae nga mopuli sa lugar sa agalo niyang babae. Sa kalibutan may upat ka gagmayng mananap apan abti kayo. Ang hulmigas hinay sila apan nagtigom silag makaon panahon sa ting-init. Ang mga kuneho dili sila kusgan apan atoa magpuyo sa kabatuan. Ang dulon wala sila'y hari apan kanunay nagpanon sa ilang pagpanaw. Ang talukto sayon mo kining kuptan apan makita mo kini bisan sa mga palasyo. May upat ka butang nga anindot tan-awon nga maglakaw. Ang leon,
ang labing kusgan sa tanang mananap ug walay gikadlukan, ang kanding ug ang sunoy nga naglakaw, ug ang hari sa atubangan sa katawhan, kun nagpakabuang ka tungod sa imong garbo ug naglaraw kag daotan, hunong o pamalandong una. Batila ang gatas ug mahimo kining mantikilya. Sunto ka ang ilong sa tao nga sungguhon siya, panghagit ug mahisugamak ka sa kasamo.